Nahuli kam ang duha ka managlahing mga aksidente nga naglambigit sa mga motor o bus nga nagbeating the red light sa Cebu South Coastal Road ug sa N. Bacalso Avenue sa Talisay City. Ano ang report ni Marie Dumabo? Usa sa maong disgrasya ang nahitabo sa Dan N. Bacalso sa intersection habig sa Barangay Tabunok, Talisay City. Makita sa traffic light nga nag-orange na kini o pasabot caution to stop. Hinungdan nga kining duha ka nagmotorsiklo ang mihunong na. Apan ang nagsunod nga bus, daw mihunat sa pagpadagan. Hinungdan nga apiki na kaayo ang pag-apply og brake niini. Ug naigo nini ang usa sa duha ka motorsiklo nga naghunong nga misangpot sa pagkatumba og pagkaguba sa ubang parte sa motorsiklo sa motorista. May na lang nga wala ray kadaot nga naangkon sa motorista. Ug nagkahusay ra ang duha ka habig. Mubiting dito siya. Kaya nagdahom to siya nga katong motor nga naguna niya, mubit sa nagtuo magod sila nga once nga dunay caution nga suga, nagtuo pa sila nga pwede pa sila makatabok. No. So kanang caution is sa layo pa lang daan, gipabantay na kang daan nga minor ka pag abot nimo sa intersection. Paghatag na nimo og alerto nga sa layo pa lang daan, inikakita pa lang daan nimo sa numero, motamak na ka sa imong brake hangtod nga moabot ka sa intersection. Samtang natapsingan nining motorista nga pa northbound, ang motorsiklo nga palabang sa intersection. Nahitabo kini niadtong Domingo sa buntag. Ang motoristang pa northbound makita sa CCTV nga nagbeating the red light. Kay makita sa CCTV nga stop signal na alang sa mga pa north o pa southbound nga mga sakyanan. O kay go signal na usab alang sa mga palabang sa iskina. Hinungdan nga may pagkatumba sa motor nga natapsingan niini. Minor injuries o kadaot sa motor ang naangkon. Nagkasettle ra usab ang duha ka habig. Tambag ni tumulak sa mga motorista nga di na lang gyud mupugos pa kun padung na mo stop signal ang traffic light aron kalikayan ang mga disgrasya. Ang uban magsalig jud nga kanang mingaw ang atong daan. Pero kana mo'y delikado, mao nay delikado kayo sa disgrasya nga mo resulta ngadto sa casualty. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.